Ito eh. Nini lang ito eh. Sikit bitin. Sikit kayo eh. Nini lang. Oo, kakambal ito eh. May tambalan din dito kita. Yan tay. Oh, magdidrib itong balay ni Auntie Vicky tayo. Ini ito kapita. Kailap ka na sa tuwa tay. Bata pa ko tay nga. Pero dako na baya ko tay. Takot lang ka po kay. Na nakatuwig ang lapay. Ugay na kayo. Singa na nato tay. Sa kabata. Istingan na to kasi. Bangyo lang kita siya. Ito na yung kainin mo. Yan tay. Sa balay din. So tay no? Siguro na tayo. Baka na siya ron tay. Malayo lang ta. Salamat tay. Nila baka ni balay. Mo man ni. Ayo. Usap ni. Ayo. Auntie Vicky. Ayo. Auntie Vicky. Ayo. Sirado mo portahan kasi walay tao. Ayo. Auntie Vicky. Kinsa man na? May tao tay. Auntie Vicky. Ikaw na? Gusto mo ba? Kasi sa pikas balay na, hindi pangita. Auntie Vicky. Kinsa nga Vicky? Vicky real tado tay. Nasa dat tay. Kung mama na, agbayra na wala. Wala pa siya Auntie Vicky. Imo na itong mama. Oo. Kinsa man day mo? Kung hindi pangita man mo siya. Kung imong mama gagaw mi. Iyasin nyo. Okay lang sa inyo. Unsa may tuyo ninyo? Nakinigiri tay kay. Mintas na yung mama ko tay. Namit tuloy siya pero wala naman dia siya. Bangyo lang ta mi arisan ni puyon ta. So kay wala naman di ay. Ano mo puyo? Buti kay magpatambal mo ni tatay tay tapos galong kadlaw buti. Kuan ka bukid good. Hindi ako magpapuyo ka ng wakong kaila. Di ko nagapasa kag balay nga ilado ang tao. Parinti man tanyo tay. Parinti lagi pero di na ako pamilyar yung now. Insa mo. Lagi mila wilain masak ante. Si Auntie Vicky lang ta. Wala naman dai siya. Ikaw na lang gid ang pag-asa tay. Kay para makasak kami disingyo ah. Ano mo magsaka sa balay? Punta lagi tay. Basta, akong pagpasaka sa inyo. Kay, parinti man kamo ni mama. O, naikondisyon akong pagpasaka sa inyo ha. Sumuna tay. Dili mo magdugay. Inahanlan. Dali ra yung pagpuyo diri. Kay di ko ganahan disturbo sa balay. Buti dali naman mi napatigol mi patambal ni tatay yung tiin. Basta, di ko gusto tamad ha. Inahanlan sa mong mata. Maghinlo tayo mo diri sa balay. Magluto. Manghugas ng plato. Sabot mo? Basta mo na kung kondisyon. Ayan tay. Kung di mo musunod ana, alam mo dagsa ka dire. Ibu tayong tatay. Tapos na tayo kasakan. Tambalan nang iyo. Ibu tayo. Ibu tayo. Sugot nga natin. Tambalan na natin tiyo. Pero dire ka mo sa kusina sa ka ha. Bawal mo musunod dire sa balay. Di ko nagapasunod og lain tao. Miski mo yung pamong parente. Okay lang sa inyo ha. Kusina na mo matulog. Sina? Sige lang. tayo. Ibang lima. Tatlong taon na mo dire. Ibu tayo. Tidak. Oh. Ano inyong gamiton ha? Eh, bawal mo gamit sa kung gamit ito. Plato. O yung batukon. Baso, plato, kutsara. Bawal mo gamit ito sa sunod. Ako mga gamit ito. Kasi mo hugawan. Oh. Nakunin mo amahan oh. Dahil, gibate. Sud na. Dira mo mga tulog ha. Dili mo magluto. Inya, sa'yo sa buntag. Ang sunod ha, timanon ninyo. Nakasabot?
Buti. Ang mga hugason. Kanya pag mali mo dira, may hugason ako dira hugasan mo. Oo. Ang ikaw, makatiman ka dira ha. Oo, okay. Pwede direct. Hindi ko ganang kulpol. Buti. Ano na kamusa ka? Mag-agwanta mo. Sige na, lasaran yung gamit dira. Okay. Uy! Saan si Kero Karang dira? Asin mo anak? Papalit ng tambal? Tayo itong tambal. Oo. Di ba nagsugot ako sa iyang ang hugas nito? Ako sang, Una pa may hugason. ako sang gisugo lagi, kadali lang. Eh, para sampal na kong tingin. Yun ang Pero mayroon pa gani. Di naman musunod sa kuha. Iba, naghatag kondisyon sa inyo ha? Lagi kong ganang pulpul. Maglikliwik mo. trabaho man may diyan niya. Wala na kayo mo anak. Ikaw manghugas nito. Ako lang itong sugo sa. Ikaw na manghugas nila. Pulpul kayo ng ganto. Nanghugasin na. Ano? Ako mo tubig. Tarong ha, ayaw na dinamak na trabaho. Ipanglain. Gusto si Daan, tanggalin nagmamumuho. Sige. Yan na. Supak ka ka? Tarong na ha. Ikaw busog lang sa pagkahugas ha. Tarong na. Pero pagkali. Pagkamat na. Ay! Ano na? Oh, sinsay na, dugay ko kay. Tagbo ko pangitag. Butika, ay, balo na bataw ka nga. Magkurta diri. Ano ikaw may nangugas niya? Pahugas ko niya nila. Saan man salon na, ay? Ay, pwede na yung napitili mo, oh. Saan mo na yung tili mo? Dati mong dugaya good. Ay, sakit na yung tili mo. Basta mo Kasi, kurna nga. Balo nga naigi. Bati ni tatay, iya pa mong matrabaho, pahugas. Kaya nagpaabot sa kuha. Huwag mangkuntay. Maot man nagbatasan, anak. suko gani kay. Wala daw na akong hugasi. Abot sa mo ha. Nungkay man ka. Wala na lang hugas. Sige, ako lang yung gano'n. Dahan ka. Huway. Oh, sige. Pili mo. Ako nga sa inyo. Huwag ka dira ha. Gilberto? Oh. Yun na. Akong gipon na si tatay kay. Ano ba yun? Naman sakit pila to. Paugas ba mo? Huwag ko'y labot. Kung kisa kong gisugo, mo'y muliyo. Ang ikaw, ganira ko nakita sa imo ha. Ba't kung tambal yun? Ilong na. Dedre, alungan. Oh. Ikaw tigwa nga ka, hasan mo kapula na. Pulpul, jukan ako. Bukas rin ha, pagluto. Oh. Kung kara-kara makapag... Pagkaroon sa muli ho. Ay, naggalit mo ko. Pagkaroon ka. Lagi. Kung saan yung kipang tira ah. Ay pagkaroon-karoon ano kong plato. Hugaw kay gagabat. Sorry. Pagdali. Dali ang muli ho ba? Hinaya na! Sorry, tingin na sa dulo. Wisan! Hinaya ha? Porkit nila yung gamit, mga busok! Pagdali! Kapay nilihukan! Wisan! Edalberto, huwag ka pang karang magdira! Ikaw tiguang! Ay, ba mo? Mututingkod man ka! Ano ba?
Dilo na! Uslo ka! Ay! Ay, buto naman dumahe! Isa na! Tanga ba? na! Pagkabuon mo, tatay ka rin kabuhan eh! Isa pang kasi mo na! Man, Dati yung mga ikaw kung gisugo? Hindi mo. Kinsa kung gisugo? Siya ang mutuman! Ako nagtatay kayong tanga na oh! Dapat malagi, ibata siyang tiil! Huwag lasot! Ka nagsabot ang tadaan? Ha? Kagulik, kabog tubig para din na magtatay! Kapag mo yung abot ng isang adlaw, ano na yung ipakita sa kuha? Buti! Pulpul! Babay ka mo siya kadyo bro! Nga nagya po yung batasan, maot kay ka! Maot! Hindi ka masagang tao! Maot na di ko batasan! Kumusta ka mamodel sa kuha? Nga nga gani, midri mo sa kami! Maot ba di kay batasan? May kondisyon ako pagsaka sa inyo, ha? Ay kung hilaki-laki na tigwang! Yung kami na, hinatay ako yung akong tubig ani, para di na mo kasi tatay diya! Ikaw mahakot? Oh! Supak ng gikas kuha? Ha? Kasi tatay yung tiba na oh! Lakad to! Maghakot ito ka! Maghakot! Sobra ka, Lorna! Ay ikaw tutudlo, ah! Ako pa yung sobra? Oh! Ha? Kamu naging pasa ka din sa balay. Kamu pa yung mag-inala sa kuha. Oh, Lorna, bago pamili ni abot. Oh, na imong batasan! Batasan ako. Ha? Oh! Kamu ang white utang kabubuton. Kamu naging pasa ka. Kamu pa'y pulpay. Wa ka kay balo, Lorna! Unsay ka! Sa gamay pa ka! Nasakit ka! Pasibot, pasabot mo. Oh, nasakit ka! Ako'y nakatag ni mo kinabuhi! Kay tungod, ako'y nakatabang ni mo! Karon, unsa may imong ibalos? Tama ba akong natungog? Ha? Oh! Huwag niyong pasabot. Ikaw tong taong nang hatag sa kuwag kinabuhi. Oh, ako, Kamaluwas ko. ako, Lorna. Ako'y nakatabang sa imo, ha? Ikaw din ang buot pasabot ni Mama. Ngayon ginabanggit sa kuha nga kanunay nga. Buhi pa siya. Arsenio! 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 Vicky! Kasi mo na! Saan ang bata niya mo? Si Lorna nag-abot na yung ginhawat na bangis sa kuha sa Arsenio. Ikaw siya makatabang sa kuha ni. Sige, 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 tara, ato sa ospital! Kaya para matambala na! Lorna, anak. Tara, tara! Di parehas imong inahan, nga buutan. Dili parehas imo, ha? Nga dili makaon sa iro. Ikaw siya ito. Ang nagtabang sa kuha. Ako na sa inyo. Hindi pa ulan ng kanan. Pagkasayin ko pa niyo. Ano nga, tingala di kay kapasan di ay. Sa ilo ako. Sa ilo ako. Ang pinagano na ko. Kinasakit ko. Kung sa'yo mong ginabalo sa ko.